Oy, mayong buntag Nicole ya. Uyab na. Yeah, idol ya. Shout out ko ni Joey Serdan, tanaw mo sa iyang YouTube channel. Good morning guys. Karon kaon sa ko kay nang laba. Ahong sudan nokos. Nokos di kalawad. Ano mo Romar? Trabaho mo? Oy. Og na day magpatawad ni Jog suga at tawag lang ni Jomar sa Suliko. Okay guys, nganta. Saan man lagi guys, nga lockdownan man. Mano? Bitaw. Naaro na nag-drive sa katong kantahan. Asa mo ron man? Malitbog ron sila. Oo. Namayot ka gikan. Wow eh. Tanawa. Naunta. Kung parang nopos niyo mo. Pero ni? Kung anta. Pero. Naunta ha. So, pohon. Makauli na ko sa amo. Mana? Na. Oy. Mayong buntag Nicole ya. Uyab na. Yeah, idol ya. Nabla na nagsula. Then ang pagtawag mo pa si Kuan. Wah! Kuan ba dyan? Black ba? Ang tawag. Pero kumao sila sa pagtawag mo po. Bakit eh? Siya balik ang maso. Mana?